Hi, kini si Ember Recap. Karon atong i-recap ang usa ka Japanese post-apocalyptic action film nga gitawag nga Attack on Titan. Sa kinasingkasing nga paghangyo, please like, share, and subscribe. Kapin sa usa ka siglo ang milabay, ang mga dagkong tawo nga mga binuhat nga nailhan nga Titans. Kalit nga mitumaw sa yuta ug nagsugod sa paglamoy sa mga tawo. Ang katawhan wala na sa tumoy sa kadena sa pagkaon ug ang ilang gidaghanon paspas nga mikunhod. Bisan sa daghang mga sibilisasyon nga nalaglag, ang mga tao dili makahuna-huna unsaon pagpildi sa mga Titans. Hinuon, ilang gipili nga limitahan ang ilang kagawasan baylo sa kaluwasan. Ang nahibiling mga naluwas nagtukod og dagkong mga paril nga konsentriko, mas taas kay sa mga Titans, palibot sa usa ka teritoryo aron mapugngan ang mga pag-atake. Adunay duha ka mga lut-od sa mga paril, usa sa sulod sa lain aron mahatagan og dugang nga proteksyon. Ang pinakagawas nga dapit na ilhan nga Outer District, samtang ang sulod nga seksyon gitawag nga Inner District. Sulod ni ini nga mga paril, ang kinabuhi medyo malinawon. Bisan pa, ang mga paril wala makasiguro sa tibuok nga kaluwasan. Ug bisan pagkahuman sa usa ka siglo, ang mga tao nagpuyo gihapon sa kanunay nga kahadlok sa mga Titans. Ang bida sa istorya mao ang usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag Eren Jaeger nga nagpuyo sa Outer District. Nagdamgo siya nga usa ka adlaw nga magsuroy-suroy lapas sa mga paril aron pagsuhid sa kalibutan. Kanunay siyang maghisgot bahin sa mga dagat ug kadagatan sa gawas sa mga paril sa iyang mga higala nga si Armin ug Mikasa. Usa ka adlaw, nakahukom sila nga bisitahan ang utlanan ug misulay sa pagsaka sa paril aron makita kung unsa ang naa sa pikas bahin. Sa dihang duol na sila sa utlanan, nahibulong sila sa kataas sa paril. Si Armin ug Mikasa nagduha-duha nga nangatarungan nga ang mga Titans mahimo pa nga naa didto, apan si Eren masaligon nga tungod kay walay usa nga nakakita kanila sulod sa usa ka siglo. Sila tingali namatay nga walay mga tawo nga biktimahon. Naputol ang ilang panaghisgot sa dihang miabot ang patrol sa utlanan aron dakpon sila tungod sa pagduol pag-ayo sa paril. Si Eren misukol sa mga pulis nga misulay sa pagdakop sa iyang mga higala. Nagsugod sa usa ka away, hingpit nga wala magtagad sa kamatuoran, nga kini nga krimen mahimong mosangpot sa iyang pagpatay. Diha-diha dayon, si Kapitan Suda misulod nga nagmando sa mga sundalo sa paghunong. Misaad siya na nga disiplinahon ang grupo ug mihawa ang mga sundalo. Nasabtan ni Suda ang pangandoy ni Eren alang sa kagawasan apan gibadlong ang iyang mga aksyon nga dili pa hamtong. Gipahibalo dayon niya ang grupo bahin sa usa ka plano sa militar nga mag-usisa sa gawas sa mga paril. Gipaten-aw niya nga ang gobyerno nagpadala na og mga sundalo sa gawas. Aron masusi ang sitwasyon, busa dili kinahanglan nga irisko ni Eren ang iyang kinabuhi. Sa kalit, usa ka makabungol nga buto ang nakapauyog sa tanan. Misunod ang linog ug mikurog ang yuta. Ang grupo miatras samtang ang paril nagsugod sa kusog nga pag-uyog. Unya, usa ka dako nga Titan ang mitumaw sa pikas na bahin. Si Eren nisiyagit ug nagsipa sa paril sa kalagot. Ang mga opisyal sa patrol nagbarog nga nagyelo sa kahadlok. Walay mahimo aron mapugngan ang pinuhat. Sa ngadto-ngadto, ang Titan miguba sa paril ug nawala ngadto sa aso. Sulod sa pipila ka mga gutlo, ang tanan nahilom. Dayon, ang mga tawo nagtan-aw sa kalisang samtang ang dugang nga mga Titans nagsugod sa pagbaha sa syudad. Gipabutan sila sa mga sundalo gamit ang mga bola sa kanyon, apan ang mga pag-atake dili epektibo. Ang mga binuhat daw adunay paspas nga pag-ayo nga mga abilidad. Dali nga maayo ang mga samad bisan pa man maigo sa kanyon. Sa wala madugay, ang mga Titans nakaabot sa mga sundalo ug nagsugod sa paglamoy. Kanila sa tagsa-tagsa. Usa ka sundalo ang nagpatay pagani sa iyang kaugalingon, nga nag-angkon nga kini mas maayo kaysa kanon sa mga Titans. Ang kalisang nahitabo samtang ang tanan nagdagan alang sa ilang kinabuhi, samtang ang mga Titans nagguba sa mga balay ug nakakuha sa daghang mga tawo kutob sa ilang mahimo. Taliwala sa kagubot, si Armin nahimulag gikan sa grupo
samtang si Eren ug Mikasa naglumba paingon sa simbahan sa lungsod diin ang mga tawo nangita og dangpanan. Nakita ni Mikasa ang usa ka gamay nga bata sa ibabaw sa yuta nga hapit na yatakan sa nangalagyo nga panon sa katawhan. Nagdali siya sa pagluwas sa bata hinungdan na himulag siya kang Eren. Gibira si Eren sa sulod sa simbahan sa wala pagisirhan ang mga pultahan nga nagpugong sa bisan kinsa nga makasulod. Gikan sa bintana sa simbahan, si Eren walay nahimo nga nagtan-aw samtang ang iyang minahal nga higala giduol sa usa ka makalilisang nga babaye nga Titan nga adunay hait nga ngipon. Nahibalan ni Mikasa nga wala ipaagi nga makaikyas ug giduko niya ang iyang ulo, gidawat ang iyang kapalaran. Niya nang higayona, usa ka kusog nga pagbuto ang nagpaatras sa tanan sa sulod sa simbahan. Sa dihang mitan-aw pag-usab si Eren sa gawas, si Mikasa ug ang Titan nawala na. Nagdali siya paggawas, desperado nga gipangita si Mikasa, apan ang nakita niya ang mga guba na mga balay sa kaniadto iyang puloy-anan. Sa iyang paglingi, iyang nakita ang mga Titans nga nagguba sa simbahan ug gilamoy ang tanan sa sulod niini. Siya naglatagaw agi sa pagkaguba sa syudad na puno sa pagkawalay paglaom. Duha ka tuig ang milabay. Ang mga naluwas sa pag-atake sa Titan mipalhin sa Inner District ug ang militar nangandam sa pagbawi sa Outer District. Sa pag-abandonar sa tabunok nga yuta sa Outer District ug sa pagdagsang sa mga refugee ngadto sa Inner District, ang kanihit sa pagkaon nagsugod sa pag-angkon sa mga kinabuhi. Kung magpadayon ng kahimtang, ang tanan sa kadugayan magutom. Ang bugtong kapilian aron mabuhi mao ang pagbawi sa Outer District ug ayohon ang naguba nga parel. Ang commanding officer sa militar, si Kubal, naghatag og emosyonal nga pakigpulong sa mga sundalo ug gipaila ang usa ka batan-ong babaye nga ginganlaghan sa entablado. Siya ang nanguna nga eksperto sa bag-ong hinagiban. Gipakita ni Hans ang bag-ong omnidirectional mobility gear nga nag-angkon nga kini makatabang kanila sa ilang pagpakig-away patok sa mga Titans. Apan, atol sa demonstrasyon, aksidente niyang giatake ang iyang kaugalingong katawhan. Si Eren ug Armin taliwala sa panon sa militar, nga nagpadayag nga silang duha na luwas sa pag-atake duha ka tuig na ang milabay. Si Eren ug Armin miapil na sa militar. Determinado si Eren nga manimalos sa kamatayon sa babaye nga iyang gihigugma, si Mikasa nga iyang gituohan nga gipatay sa mga Titans. Naluwas usab si Kapitan Suda sa pag-atake apan nawad-an na og gana nga mabuhi. Karon usa ka tigapod-apod sa pagkaon sa kasundalohan, nahimo siyang alkoholiko. Ang mga sundalo nagplano sa pagsulong sa Outer District sa gabi sa diha nga ang mga Titans kilauman nga nangatulog. Ang ilang tumong mao ang pagsirado sa agianan diin ang mga Titans unang misulod sa syudad. Kon mahuman na kana, mahimo nilang patsyon ang nahibiling mga Titans ug mabawi ang ilang distrito. Gisugo ni Hans ang mga tropa nga molihok nga hilom tungod kay ang mga Titans sensitibo sa tunog. Ang entrada sa Outer District miabli ug ang mga sakyanan sa militar mipahawa. Samtang nagpadayon sila, kalit nga gimando sa kapitan ang mga sakyanan nga mohunong nga nakamatikod nga adunay paglihok sa unahan. Ang mga sundalo mitan-aw sa ilang palibot aron lamang madiskobrehan ang usa ka panon sa mga baka nga nagsuroy-suroy sa syudad. Usa ka sundalo nga ginganlaghina nakadungog sa usa ka bata nga naghilak ug nakahukom sa pag-imbestiga nga nagpameligro sa iyang kaluwasan. Gisundan siya ni Eren ngadto sa usa ka gubaon nga building diin ang paghilak na himong mas kusog. Sa kalit, usa ka malapot nga likido ang mitulo ngadto kang hina. Paghangad, ang duha nahadlok. Sa pagkakita sa usa ka dako nga bata nga Titan nga milamoy sa usa ka tawo. Ang bata nga Titan mihapa sa ilang atubangan ug misugod sa paghilak. May kalagi sila sa kalisang. Ang mga sundalo nagsugod sa kalisang tungod sa kasaba. Apan gimanduan sila sa kapitan nga magpakahilom aron malikayan ang pagdani sa atensyon sa mga Titans. Sa walay bisan diin, usa ka dako nga kamot ang nagpakita og gigunita ng kapitan. Ang mga Titans nahigmata ug karon ang mga sundalo anaa sa grabeng kakuyaw.
Si Eren ug Hina midagan balik paingon sa grupo uban sa dakong Titan nga migukod kanila. Nagpadulong sila sa mga sakyanan apan si Commander Kubal nga nakamatikod sa kapeligrohan mikalagyo sakay sa usa ka sakyanan nga nagdala sa mga hinagiban uban kaniya. Si Hans gikan sa sulod sa auto nagmando sa grupo sa usa ka gibiyaan nga building sa duol. Ang mga sundalo midagan alang niini apan gilibutan sa mga Titans sa wala pa sila makaabot sa luwas. Ang tanan daw na wala hangtod sa kalir. Usa ka Titan killer, si Shikishima, kapitan sa Scout Regiment, nagpakita. Gamit ang usa ka swinging device, iyang gipatay ang mga Titans sa tunga-tunga sa hangin, pinaagi sa pag-target sa huyang nga lugar sa likod sa ilang mga liyog. Si Shikishima giubanan sa usa ka babaye nga kauban nga parehas nga hanas sa combat. Ang mga patay nga Titans nahugno og mialisngaw ngadto sa aso. Nakita ni Eren ang kauban ni Shikishima ug nakurat siya sa pagkakita nga kini si Mikasa. Apan gibaliwalan ni Mikasa si Eren ug mipahiyom hinuon si Shikishima. Ang duha dayon nangadto sa building, gisundan sa mga sundalo. Gipadayag nga si Commander Kubal nagpalista sa Shikishima aron motabang sa misyon. Giluwas ni Shikishima ang kinabuhi ni Mikasa sa miyaging pag-atake o gitudloan siya unsaon pagpakig-away sa mga Titans. Sukad ni adto, nagtrabaho sila nga magkauban, nagpuyo sa usa ka kalibutan nga gimanduan sa mga Titans. Natun-an ni Mikasa ang mapintas nga mga kamatuoran sa pagkaluwas ug dili na gusto nga makig-uban sa mga tawo gikan sa iyang kagahapon. Sa ulahi, giakusahan sa usa sa mga sundalo si Eren nga nakadani sa mga Titans nga nagpameligro sa kinabuhi sa tanan. Ang duha nag-away apan si Mikasa misulod aron sa pagbuwag niini. Gipangutana dayon ni Shikishima si Eren alang sa iyang ngalan ug gipahayag ang iyang dominasyon. Pinaagi sa pagbirak ang Eren alang sa usa ka pribado nga panag-istoryahanay. Gipahayag ni Eren ang iyang tinguha nga makat-on unsaon pagpatay ang mga Titans, nga gibaso lang mga binuhat sa pagbitik sa katawhan. Mikatawa si Shikishima, nagsulti kaniya nga ang mga tao, dili ang mga Titans, ang naglitag sa ilang kaugalingon. Si Shikishima nagpadayon sa paghagit kang Eren, nga nag-akusar sa katawhan sa katalaw tungod kay nahadlok kaayo nga makig-away, nga misangpot sa ilang kahimtang karon. Gitawag dayon niya si Eren nga talawan. Sa dihang gipanghimakak kini ni Eren, gihagit siya ni Shikishima nga buhian ang iyang mga kahadlok ug makig-away sa mga Titans alang sa iyang kaugalingong kagawasan. Sa ulahi si Eren nangita kang Mikasa ug nakitan siya nga nagdula og guba nga piano. Kisulayan niya ang pagkonektar pag-usab kaniya apan si Mikasa nagpakita og gamay nga interes sa iyang mga pagsulay. Gipasabot niya nga nahimo siyang lahi nga tawo pagkahuman namatay ang bata nga iyang giluwas. Gipadayag ni Mikasa ang usa ka pinaakan nga marka sa iyang lawas, nga nagpakita sa mga uwat nga nahabilin sa pag-atake sa Titan. Ang ilang panag-istoryahanay na balda ni Shikishima, nga nagpakaon kang Mikasa sa usa ka mansanas, nga nagpakita sa pagmahal kaniya. Naguol, si Eren midagan sa gawas ug misinggit sa kasakit. Ang babaye nga iyang gihunahuna nga gusto niyang ipanimalos, dili na parehas nga tawo. Niyanang higayona, giduol ni Hina si Eren, gihupay siya. Ang duha mibalik sa building, diin sila nag-istoryahanay, samtang ang usa ka magtiayon sa duol nagkita. Nahimong emosyonal si Hina, nagpaambit sa iyang istorya bahin sa iyang anak nga babaye, nga nagpuyo sa sulod nga distrito. Dayon misulay siya sa paghaylo kang Eren, nga gipugos ang iyang kaugalingon kaniya. Nabalda sila sa dihang ang usa ka higanting mata mitanaw sa bintana. Sa kalit, gikuha sa Titan si Hina gamit sa iyang baba. Nga wala na sila'y panahon sa pagtubag, si Eren nagtanaw sa kalisang samtang ang iyang higala kilamoy sa mananap. Sa wala madugay, daghang mga Titans ang naglibot sa building. Si Shikishima, Mikasa, ug ang uban pang mga sundalo, nagsangkap sa ilang mga gamit ug nakigsangka sa mga Titans. Si Shikishima ug Mikasa nakahimo sa pagpatay sa daghang mga Titans, apan daghang mga sundalo ang nasamdan
tungod kay kini ang ilang unang higayon nga nakig-away. Ang mga pabuto maoy bugtong paglaom sa grupo. Aron pildihon ang mga Titans sa dugay nga panahon, mao nga gimando ni Commander Kubol ang tanan sa pagpanalipod kanila. Samtang ang magtiayon na nga nag-away kani adto giatake ug ang lalaki namatay atol sa engkwentro. Ang babaye nagunob sa kamatayon sa iyang hinigugma, nanumpa nga manimalos ug misaad sa pagpatay sa Titan nga responsable. Sa kalit lang, may nisulod sa sakyanan nga nagdala sa mga pabuto ug mipadagan. Ang babaye nga nagtinguha sa pagsakripisyo, milukso sa auto ug gidagkutan ang mga pabuto. Gikontrol niya ang manibela ug gisumbong ang Titan nga nagpatay sa iyang hinigugma. Siya nahagsa sa Titan, hinungdan sa usa ka pagbuto nga mihuyop sa iyang mga batiis. Bisan pa, ang pag-atake napamatud-an nga dili epektibo tungod kay ang mga batiis sa Titan dali nga nabag-o. Ang bugtong paagi sa pagpatay kanila mao ang pag-igo sa ilang huyang nga dapit. Si Eren sa ibabaw gihapon sa building, wala mo apil sa away patok sa mga Titans. Nahinumdom siya sa naunang mga pulong ni Shikishima ug sa katapusan migamit sa gamit aron makiglambigit. Bisan tuod siya nan limbasog sa sinugdan, siya nagdumala sa iyang unang pagpatay sa Titan uban sa pipila ka mga giya gikan ni Shikishima. Apan dali siyang nawad-an sa balanse ug milupad diretso sa baba sa laing Titan. Gipaak sa Titan ang usa sa iyang mga batiis. Apan naluwas ni Eren ang iyang kaugalingon pinaagi sa paglukso sa rooftop. Diha-diha dayon, gidakop sa usa ka Titan si Armin, samtang misulay siya sa pagkalagyo. Ang uban misulay sa pagluwas kaniya. Samtang ang Titan hapit na mukaon ni Armin, bisan pa sa iyang kasakit, wala mohunong si Eren. Giguyod niya ang iyang kaugalingon sanggilit sa building ug milukso sa baba sa Titan. Nga gipugos kini nga ablihan aron maluwas si Armin, nga hapit na matulon. Giluwas si Armin apan si Eren nahulog sa tiyan sa Titan sa proseso. Sulod sa Titan si Eren nakakaplag sa iyang kaugalingon nga gilibutan sa mga patayng lawas, usa ni Mao si Hina. Samtang si Mikasa ug ang uban nagbarog sa duol nga atop. Gipahibalo ni Armin si Mikasa sa kamatayon ni Eren. Dili mapugngan ang iyang mga emosyon, si Mikasa dayag nga naguol sa pagkadungog sa balita. Sa kasuko, gisumbong niya ang mga Titans, gipatay ang matag usa kanila. Apan, sa taliwala sa iyang pag-atake, nahutdan si Mikasa sa gas ug nahulog sa yuta. Ang Titan nga milamoy kang Eren sa sayo pamiduol kaniya. Andam mohampak apan sa kaler, usa ka kamot migula gikan sa baba sa Titan. Mibuto ang lawas sa Titan nga nagpakita sa laing Titan sa sulod niini. Kining bag-ong Titan miaway sa iyang mga kaubang Titans nga nagpatay kanila sa tagsa-tagsa. Ang naluwas nga mga sundalo nagtan-aw sa katingala. Nakaamgo nga ang bag-ong Titan mao ang tinuod nga Eren. Human sa pagpahid sa nahibiling mga Titans, ang giusab nga Eren miduol sa building, apan siya anaa sa usa ka frenzied nga kahimtang, nga nakalimot kinsa siya og giatake ang tanan nga makita. Ang mga sundalo misibog sa kahadlok, gawas kang Mikasa, kinsa mitawag kaniya sa iyang ngalan. Wala mo tubag si Eren, ug gigunitan niya si Mikasa. Samtang siya nagtanaw kaniya, ang iyang panumduman hinay-hinay nga mibalik, ug siya nagsugod sa pag-ila kaniya. Pipila ka gutlo ang milabay, si Eren nahugno sa yuta. Ang iyang Titan nga lawas nagsugod sa pag-alisngaw sa masaubang nahulog nga mga binuhat. Sa paghiwa ni Mikasa nagbukas sa huyang nga bahin sa liog sa Titan, ug ang tawo nga si Eren migawas gikan sa mga salin. Sa kakurat sa tanan, ang iyang batiis nabag-o. Salamat sa abilidad sa pag-ayo sa Titan. Samtang nag-alisngaw ang katapusang Titan, si Eren nagsugod sa pag-uli sa panimor. Mag-subscribe alang sa dugang nga mga video nga sa maniini. I-on ang mga pahibalo og amping.